Ako dahil si Daryl Dan Panya, presidente sa Vendors Association diri, although wala pa mi na register sa SEC ug sa DOLE. Gihapon mi ginabuhat diri nga minutes about sa mong ginamitingan na mi ginasunod nga kanang pamalaod nun sa diri sa mga sadagat. Gina-maintain na mo ang kahinlo. Even gani nga wala pa mi nag-open, nagpadayon gapon mi sa mong pagpaghinlo. Makita man ninyo among kahinloon diri. Mo na amo ang ginalaban na hangyo pud unta mi sa ila sa ahensya nga gitaasan tagaag taas kani nga unta dili na mi idugay-dugay kay dili man mga dagkong tao ang nakabenepisyo ani kun dili kami man ang mga gagmay. Mo na pud among hangyo sa unta kami tanan diri mo jud among gipangandoy kay unta madungog sa gobyerno kay pait pa among papanarbaho karon down pa jud mig maayo. Total wala man mi naghimo diri og kanang mga daotang buluhaton. Pangpangwarta, tinarong man ni among pangpangwarta diri. Ug unsa ihatag sa gobyerno nga taas sa amo, amo lang pud nang pagasundon. Nya gob paabot na ko ni sa imuha ang hangyo. Maunta tabangan mi sa among siliranon diri. Kay kini tanan daghan na ka benepisyo. Dili lang kami nga manindahay, pati mga parking space, pedicab, nagabaligya og mga kinason. Tanan mi sir, ang tuban ning kalitra og kabum. Pero natingala mi daghan kayo og heaters. Kalitra pugad. Kalitra bugka down kay tungod na kung unsa goy ang amo lamang amo ang side sir. Kung unsay gusto nga ihatag lang nga suggestion sa amo, amo man ang sundon. Kay og tan-aw na mo nga kaayuhan sa kadaghanan, amo nang sundon eh. Kung unsay mga rules unsay rules nga ihatag sa amo. Pila ka miyembro ng asosasyon ninyo sir? Naman to sa notebook pero mga tanaw nimo mga 50 above. So kanang 50 above mo na yung mga nakabenepisyo diri sa Mangrove Beach Resort. Ay yes sir. Okay, kasi mga baligya ninyo sir. Tanan. Nami mga barbecue, drinks, including mga cottages. Yes sir, including mga cottages. Wala pa na siya ilabot ng 50% above. Sa mga nakabenepisyo sa gawas. Okay. Ay na may sa gawas pa lang daan na may mga mga kuan na maligya po dito. Na po yung mga ambulant vendors kanang kinason. Wala na naman sila na apil pa. So mga unsa kadugaya lang siya ni boom. Na nagnikusog na gid siya. After nagbulan lang ana. Actually sir, ning sugo ni siya kusog last December. Okay. December katapusan niya. So wala na mo damha, kaya ang expectation man gud sa uban na ni sir. Pag abot sa January, muhinay na kay siyempre almost mag-open naman halos ang kadaghanan. Pero sa nagkadugay ang panahon sir, nagkakusog na mahinoon. Okay. So sa panahon, akong pangutana sa ilaha sir, kanang sig pandahon sa mga, ditsuhon lang dyan ako ni. Sige, may pa. Katong time nga wala pa nining sikat ang tuban, asa man na sila. Karon nga time nga ning sikat na, imbis dapat may tabangan kining sikat, tagaan ning mga guideline, igaw na mahinoon ning maayo. Wala na mo sir, among side, imbihap na sa among ka sa mga diri, sa mga tanan diri. Sir, pwede specific na to sir. Kisa man lang sila sir. Pwede nimo nang sulti o nani mo. Di na ako na istorya sir kay mahirap na. Mayong paniod to sa tanan, busog naman tano. Ako busog na pug ko. Nahibawan ako ganina sa ato ang senro nga nay assessment. Kinahanglan sa daw ma-assess para maabrihan ta. Kung pananglitan gani nga madugay pag-abri ani. Nana sa kong alimpatakan nga mag-sponsor ang usa ka board member dito sa Davao del Sur na himuon na ning Ecotourism Park o himuon na ni siya na para ang tanang mga turista maabot dire o kamo pod na may panginabuhi musugot mo ana nganon di makamusugot tagay ko sa imuha dili na usa na sa kapamaagi nga para maabri ni Ecotourism and Business Park ba dili kay mas nindot no na kay makanegosyo na mo. Masayo ba na? Ang certificate of stewardship iba apektado ana. Siyempre ang certificate of stewardship para na sa tuang mangroves. Oo, ang atuang abrihan nga kani sa mahimong eco pasabot ecotourism park.
Siyempre na diha, nalambigit na diha ang pag-atiman sa ato ang mangroves. Di ba ta maghimo og balaod og kulang? Di ba? Kung madugay, atong padalion ng balaura na para makaabre na mag-usab. Ha? Kay lisod kayo, daghan kayo og mga requisitos na miski ang pagpangutana ganina ko unsay basis sa assessment. Basahon pa nako ang guidelines. No jud. Kung saan man na sila gani mismo, kay sila kasabot sa guidelines. Basahon pa nila. Wala di siguro mao. Dapat kabalo sila kung unsay simple lang kayo. Preservation of our natural resources, conservation. Pasabot dili na to pasagdan ang ato ang natural resources. Mura na. Pero daghan kayo. Naabot na sa Clean Water Act, Clean Air, ang isa naman eh. Niya, nakasabot mo na. Diba? Ang akong pasabot, usaray paingnan. Mura di kayo mabrihan. No jud sir. Amo jud sir, wa sila lang tud. Ang hadlok pag yun ha, di ma-renew ang ganyan. Oh, si Pati kayo ko na ta sir. So yung ani, kung dili ganin na mahitabo, maghimo tag balaod pinagi sa ordinansa ato ning himong Eco Tourism Park na para maalagaan ang area. Kisa may mag-alaga karon puro na lang ta assessment. Di ba siya gani mismo ni sulti nga kung walay mag-alaga pwede kawaton, pwede pag-interesan sa lain, na ikawat, na itabo, na mga illegal activities. Ipabalik tayo na to. Pero wala ko nagsulti nga ang sentro nagpabaya. Ato siyang tagaan o panahon. Nga buhato nila ang ilahang task nga sa ilahang pagkasentro o sa ilahang pagkadiyanan. Kung dili kayo na mahitabo, may itataglaing pagi, daghang pagi. Ha? Ayaw mong kabalaka. Ta magsalig sa usa na lang solusyon. Maghimo ta og solusyon nga kamong tanan mao-as dili kay magsalig ta sa usa. Magay kabalo sa guidelines sa assessment. Di ko na mao. Ayaw gani ko terms and conditions sa agreement sa stewardship. Siya nga nung ayaw mong kasamuha, ganahan naman doon na sa inyo. O di man na mao. Para lang madali unta taba. Dili nga lisod-lisoron ta. Diba? O, mo na kung gusto may tabo para dili.